Ang imong gipangayo. Na. Tinuod ni noy. Mauna na siya. Sa kono bi. Testing iyo gable. Oh, tinuod diri siya. Uy. Pagkaanindot pod. Akala mi ani gitara. Testing eh. Dong, di panahon ron, no? Ito ba? Matsi ron, no? Ano, di ba matsi ron? Ta. Kasi taas mo pod. Ate lang ako, no? Naising ko, nami matsi rin dito. Okay, karon lang. Dusra ko, nagsing ko. Ug kwarta ba? Kablog ay pigado kay tay. Wow, ito yung malakan siya dito. Wala ko ba? Pigado kayo gani. Ganahan kay ko mausab na akong kinabuhi. Ganahan ko nindot na panginabuhi. Wala ito ba? Ano mo na? Pero Naara din mo di ay. Inarong pangita ninyo. Na. Dito ko paabot ninyo mga ay, sa una. sa diri mi ay. Dali di mo. Kita eh. Gadong kita no. Kado ay sambot na ko. Bisag batay naglisis gani mi. Oh. Nya, sama kanta ani wala gi may pangandoy sa inyo ha. Ako pangandoy ko na koy motor kapoy kayo sige bike oy. Ako pangandoy na ako nindot nga bala eh. Balay Hindi mo. ka magagi. Paano gitara kay? Practice ko gitara ba? Eh may kang gitara no? Belum gitara, no? Balay po di mo ha. O balay ko Wala away. ito gitara, pero Ako motor kapoy kay bike sikad. Di ba sikad man ang niwang? Dako mo untiya noon bro. Kani sa t-shirt ni. White t-shirt. Wala, urog na ha. Na, Ada ko ag kago yung t-shirt ni. Pero, ano kabalo? Ako'y kaila dito na dungog-dungog na maayo kay mo magic. Oh, sama na. Asa. asa mo na? Huwag mo kabalo na. Wala. Na. Daw. Wala ko'y magic na dili niya makaya. Wow. Gusto yung pangayo. Yatag. Nya. Sir ka ba? Tara mo ba? Ito. Ito na to. Ito na to ba? Para kita na ta. Sunod naman ako. Ato na yung balay niya. Diri to. Ayo. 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 Si Maong gulo ni. Unsa man? Ikaw si Juan? Kisa ganito siya? Imitayo Pedro. Ikaw ba itong ingong gitawag nga ngilad na hila na Juan? Magikero? Ako ang irbitan niyo diri. Nangaraan naman ko diri gud. Dapat ni Juan tani ba? Unsa man? Naman gumi nga pangandoy na ganahan na makamtan niya. Ikaw mo ko yung makahatag sa mong pangayoon ko no. Tinuod na? Ako ang ihatag niyo tanan. Sige. Nakahimo mo gani ko gani nga usa ka mansyon. Lah, tabi, didlid kayo. Nain ako diri usa ka mansyon ang gipangayo. Lah, nahatag din mo. Auto nga Toyota. Lah, Gihatag na ko na. lah. Sa mo ha? Mahatag din mo. Gihatag na ko na ninyo ang inyong gusto. Basta naa sa inyong hunang-huna. O sige. Ihatag na ko ng gusto ninyo. Ako kay pangandoy. Unsa kay pangandoy mo? Na ako akong pangandoy kanang nindot kaayo nga balay. Kana akong pangandoy na akong balay nga nindot. Kay para na ako nindot gud balay nga nadahan. Nindot nga balay. Tag na ko na nimo ang pinakanindot nga balay. Wow, kana akong ganahan. Wa kay salig na ko. Na ako sali kay Majikiro ko ka. Salig lang. Sali kayo. Ikaw do. Ako kuan lagi na kanang kuan ba kanang gitara ba kay hangki mo gitara kay palit gid gitara na dili ko ka-afford na mao ni ako ma-afford do. Palit ko ni pero jud O gitara lay gusto nimo. Ihatag ginako nimo ang tanan nimong gipangayo. ay kana may na ni tinuod na nay. Gitara, ihatag na ko na nimo. Adi ana ano? Gusto ni. Unya. Pananglitan lang kung na kay gitara, may kay kamo mo kuting-kuting. Mayo kay noy, mayo. Sige Noy. Ikaw dong. Unsa man po imong bangayoon ako? Motor na good. Tapoy kay sige bike. Liko-liko ka. Kung ganang motor ba? Kanang mulupad. Mong helicopter. Dito na lang ana ba? Ihatag na ko na nimo ang tanan. Pero dong, asa man jud ka nagtrabaho? Ako? Trabaho mo ko sa kuan. Do exam. Sing na mo yung mga kaila dito mo kuha og mga appliance, mga motor ug unsa. Atos do exam bilabon ang mga appliance ito ga promo sa interest. Naay di ba no guys, sig unsang bala na dito. Pero unya sa ganahan ko, akong gipangayo mahatag labi na sa mga kauban ako, gitara, kuan niya. Balay mahatag ani mo? Ay, ihatag na ko ng tanan kutob sa imong pangayoon. Basta kay ako iladong ermitanyo Pedro del Lugara. Sige. Sugdan lang na to ang kutob sa inyong gipangayo. Nako, kay para sayo ta mahuman kay
abtan patakarong ulan. Sige, kay ikaw may una. Pangayo kutob ang naa sa imong huna-huna. Wala yung gitara eh. Gitara. Lagi na eh. Exorcisi amusti. Omnes immundos spiritus. Maabot kanimo ang imong gipangayo. Maabot kanimo ang imong gipangayo. Mag-exercise tayo tuwing umaga, tuwing umaga. Ang imong gipangayo. Na. Tinuang gina eh. Mauna na siya. Sa kanibi. Tistingi o gable. Oh, tinuod gina siya. Uy! Pagkaanindot. Good. Akalami ang gitara. Tistingi. Salamat di kayo na yun. Salamat di kayo na yun. Walay problema na. Walay problema na. Salamat di kayo na yun. Oo. Basta kayo musalig lang ka ni Ermitanyo Pedro. Masalig dyan kong imitan nyo, Pedro. Salig lang. Gigi. Salamat kayo na yun. Sige. Salamat po. Ikaw. Usa ka dito yung magipangayo ka na ako. Motor na god. Itong pina-jeans bam. Motor nga pina James pa. Ihatag na ko na nimo pero dili diri. Lasam di ay. Dito to sa gawas kay delikado kayo diri. Dili makagawas ang motor. Sige, ikay bahala. Oo, Basta sige. basta di mahatag. Muadto ta. Ta. Ihatag ko na nimo. Ta. Sige. Asa mo kita? Diri. Sunod ako. Mahatag ba kanimo ang gipangayo? Ihatag na ko nimo ang tanan. Sige, barog diha. Dali ko. Oh, diha ka. Diri ka. Dali. Dayon. Ihatag na ko nimo ang motor nga mala James Bond. So, unsa may bato nako? Ay magbarog ra ka diha. Ako lay bahala kay yamyaman to na. Sige. Walay imposible ka nako. Okay. Exorcisi amuste. Omnis immundos spiritus. Ihatag ko kanimo ang tanan nimong gipangayo. Oh, mo na ni? Mauna na akong ihatag nimo. Ayo di gaya. Nindot kayo sa ako. Pagkadidli mo niyo gipangayo sa una pa. Mauna na siya. Oh, Bibi, atong siguro ba si guba na ning mananap? aw. Ako kay porma ay mayuwa gini mo ay. Mauna na imong gipangayo nga akong ihatag. Mo ni pinaka jeans ba na Oo, visible nagkalit? Mauna na Ang siya. mulupad mo na ni. Yo, Unya. mayuwa ay. Biyaan ta na kadiha kay mo balik ta ko dito kay narabot na yung ngayo kung usa. Sige. Oh, sige. Salamat kayo. Oh, pag-amping sa pag-drive ha kay basig. Pero importante nga mag-helmet jud ka. Oh, sige. Oh, sige pag-amping. Sige. Pasensya kayo sa imong pagpaabot dong ha. Uy, okay ra. Oh, Basta na sige. ako'y pangandoy Di lang ka, ayaw nagkaratol. Oh, sige. Ayaw karatol. Usa kita gipangayo nimo nako. Ako kanang gara kay nga balay ba kanang nindot kay nga mansion. Pinakanindot nga balay. Oh, kanang mansion. Kanang 16 ka kwarto. Kana mon. Kanang 18 ka CR. Oh, kana pod. Murag ubay-ubay. Daghan mong mamuyo no. Daghan kay Oh, daghan ko sige. uyab. Ihatag na ko na nimo. Sige. Kutob sa naa sa imong una-una. Iya ko na naon. Sige. Diri sa tubangan, balhin jutay. Okay, diha. Exorcisi amuste. Omnis immundos spiritus. Unsa man ni? Mauna na imong gipangayo. Bulingon man ni. Unsa may nasunod sa imong una-una? Ay patay. Manisunod magkalit akong una palabon. Day ko sa akong mama. Amo na siya ang imong gipangayo. Ay, Ang kutob na sa usod sa imong una-una. palabon. Day kong mama mo din. Misulod ni kalit sa akong utok palabon. Bulingon man noon ni lupad.